karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon. Daghong sasapa. May mga tao o mga kwarto din sa taas. Murag din tao ka ng sunod na kwarto. Manay Carding? Sir Dal? Naamo sa sudan ng kwarto? Manoy! Sir Dal? Manay Carding? Kung saan na nasa bongbong? Naong ka na ni Ma'am Sabrina ang ipintal sa bongbong. Kinsa man kang nagpintal, anak? O ganong naaman na sa bongbong ipintal. Dili sa mahitabong si Sir Dal ang nagpintal, anak. Nanintok mo na akong balibo. Hanggang kisa magkani kwarto. Manaog na lang ko. Uy! Unsa makibot ipasabot ang malita ni Sabrina na niya sa langob. Dinihiga siya. Kinahanglan makaikas ko gikan ni. May mga tunog nga nagpaingon din sa sud sa langob. Tabang! Tabang! Tabangin ko ninyo! Igapos ko din sa sud! Tabang! Di ako sa sud sa langob! May mga tao nga misud. Nagsulob sila mga ito. O may tabon ng ilang mao. May giyayungan silang babae. May tap-tap sa bango. Kinsa mo! O sa iyo buhato na mo! Kinsa mo! Hoy! Ay, nagbiyahe dre! Kinsa mo! Sir Dal. Ikaw na. Ana? Ako ni Sir Dal, si Ana. Nga nang nadama ka nila yun eh. Gipapas ko ni Mama ni mas mais sa mga palasyo, sir. Og sa pag-abot ako dito, wait tao. Misod ko mga kwarto. Og ang katapos sa kwarto nga ko ni Sudan. May naong ni Ma'am Sabrina nga gipintal sa bongbong. Nakakita ka ba sa mga amibunan mo? Wa, Sir Rodel. Kailangan makaikyas na sa itong mga gapos. Sa nagdapitay lang kita daanan po, sir. Niyata sa suod sa langob. Langob? Oo. Langob sa riyo sa dakong bahay sa mga palasyo. Sir Rodel! Kisama ka ni mga tawhana. Magkauba sila ni Luna Liling. Sa Luna Liling? Oo. Siyang gisundan ako sa kakawian. Nilipot siya sa punuan sa dakong kahoy. O sa diyang gisundan ako siya. May misugat og bunal sa kong ong. Og nakuyapan ko. Palihas dito ang gibunalan sa Pero awa ko makakita ni Lola Liling. May kalabutan si Lula Liling nimo sa mga taong may dahan at diris langob. Rodel? Rodel, andam na ang pagkaon sa lamisa. Dali na, mga na ta. Rodel? Mulakaw ko. Asa ka, ha? Ayaw na pang utana, Sabrina. Oh, kakadiyot nilang kamukaon? Rodel! Dili... Naunsa man siya? Mura siya kuha siyang kaugalingon niya. Dili ka niya hapit po tanaw na ako. Nausap na kit siya. Hugod-gud ang ilang pagkagapos ako. Sir Rodel, mamatay na gid kahata ini, Sir Rodel. Manghinaot ang tanong mo abot niya pangita ang mga pulis nga madani man ni karding nimo.
Nagpakuha rin kag pulis. Oo. Tungod kay natigbasan ko gamay ni Lola Liling nimo. Ay, nagsama. May nagpaingon din. Kinsa man, sir. Ano ang babae dito sa halaran? Tingog ka rin ni Lola Liling. Lola Liling, musa man imong gibuhat sa imong apong. Kung maghalad ka, ang labing mahinungdanon alang kanimo ang angay nimong ihan. Lola! Ganun na ingon magkaana. Di kinahanglan ko ang gahom. Ug maangkon ko lang kini. Kung ang akong kadugo ang akong ihalad. Ug ikaw na kana, ana. Nara sir, mao nang bahay sa mga palasyo sir ay. Ug dunay daghang kahibud nga diya sa suod sir. Sir Del! Sir! Sir Del! Sir! Dara sir! Sir, alita sa luyo sir. Dere sa luyo, matigbasi si Sir Del. Dere, sir! Ma, di na imong pagkaon, oh. Ibutang na diha. Dili pa ko ganahang mukaon. Ma, kinahanglan mo kaon ka na. Kaya na po kita kang buhaton. Pangita si Rodel. Naara sa silong si Rodel. Mahimo ra nga imo siliion. Nadili ko. Mahadlo ko niya. Ano mahadlok man ka? Kinahanglan bantayan ang palibot. O kinahanglan madumduman ang langob sa ibabaw sa sapa sa banlot. Muuban ko ninyo. Unsa? Di na mahimo, ma. Naglisod man gani kag lakaw. Pero dili ko magpabilin din eh. Mahadlok lagi ko nga ako ra. Naa si Padre Ramon. Nganong mahadlok man ka ni Padre Ramon nga imo man ka ng best friend. Gibati na ko nga niasap si Papa. Ayo lagi pagkunahuna og mga dautan, ma. O nga nung dili man ko maghuna-huna og dautan nga daghan mang dautan din sa yuta sa banlot. Nahinumdum na ko. Nahinumdum na ko. Kinahalang maluwas sila. Ma, Ang halaran. Halaran? Sa naman sa tingyaw-yaw ni mama. May halaran sila. Nakita ko si Papa Romero. Ang akong higala. Si Juliet. Si Juliet. Yang gigapo si Juliet. Kinsa man na si Juliet, ma. Salbahe si Papa. Iya kong gisugo nga imbitahon si Juliet. Imbitahon nga magduwa kami sa bahay. Unya, wala niya paggawa sa si Juliet. Nagilag si Juliet. Nangita sa iyang mama. Pero wa siya pagawasan ni Papa sa langob. Nainumdum na ko. Ang mga bata. Ma, kalma lang, ma. Kalma lagi. Nakita ko sila kung giunsa sila ni Papa. Mahadlok mo ako. Dili sila makapahilabot ni mo kay patay na sila. Naara sa palibot si Papa. Wa siya mubiha sa yuta sa panot, sa langob, sa halaran. Sir Del, mamatay na matingali tayo ni sir. Dili ta mamatay, ana. Dili ta mamatay. Ang mga demonyo ang papahuwaon taning dapita. Kinsa naman sila nagpaikon din, sir. Oh, si Lola. May balik si Lola. May mga kauban siya. Putos kayo ang ilang lawas ug naong. Ano sila sa halaran? Asa ba nila to? Lola! Lola, ano yung mapakugingon ni Lola? Mulahan ka nga mahimong halad, ana. Okay, kasing-kasing, Lola! Sige, ana sila. Ayaw! Ayaw!
Mao na kini ang iyang giingon nga mabuhi siya og balik. Kinsang mabuhi og balik, ma. Si Papa Romero, buhion siya og balik sa iyang mga sakop. Pangitaa si Elmo. Ha? Si Elmo ang makatabang nato. Siya lang. Sulo, Elmo, tuod. Hay man si Sabrina, Sabrina, lakaw na. Pangitaan na si Elmo. Ug balik ako din, kay mangandam ko. Lakaw na! Oo, ma. Ano sa matagi panulti ni Mama Mercy? Tinuod na ka to. Bunga lang sa iyang hunahuna. Nagapahuway na ba si Mama? Rodel, ngano nagilis ka? Mulakaw ka? May importante tang nakaw. Oh. Samantha? Ya, boleh pasok ya. Ha? Boleh pasok. Pila man? 100. 100? Oh. Ayo. Naman. Tagpila yung pastor. Kaha? O, tagpila gali. Cinta. Ay, nagsimpintar ako eh. Napora na kabuok. Ate, nanis. Di, balikan lang ako, Jis. Jut lang. Uy, na kay 5. Balikan tayo kag-gis ito. Iuli na ako. Ibalik na ako 5. Isa ka kaha. Wala, di nakabot ni kuan isa kaha. Tunga na lang ni. Sige, 50 ang tuwa. 40 ra tunga, 40. 40? Sige, pila man na po na. 5 na po nakabok. Napulo. Aw, kana pa. Ako ikisugod. Kuy, ang pagulog mo. Kuilabot na ha. Jis ng sokli. Nakasulod. Kuilabot na, piso ra na diri. Jis ng sokli. Nan, sulod ang isa diri ako.
Ano itong may? Cider daw. Tawag daw. Ano ka na yan? Isa pa. Kubra. Isa pa. Sumay na sobra daw. 35, 65 ang sukli. Silupin na lang, daghan lang. Silupin. Ikon bro. Baso bro. Paso lang. Duha na lang ni kabas. Forty, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85. Lalaki sige na. Pasaw. Soy, soy. Ako pang i-check ha. Tanawon sa nako. Ganti tawag day kasi yung mama Sintay. Ate Sintay, ano siya? Itong i-check guys, kaya na daw nagka-cash out 100 pesos. Hindi siya